Sa dihang nagpahaway si Kalakbay sa taliwala sa usa ka bungtod, kay lagi siya naglakbay ug kalit lang misantop kaniya ang kahilab ug kagutom sa iyang tiyan. Ug nangita dayog paagi si Kalakbay nga makakita og mga pagkaon nga pwede makatambal sa kahilab sa iyang tiyan. Ug miabot si Kalakbay sa laing bungtod, nahalingi-lingi ug pangita kung unsay pwede niyang makaon. Sa dihang naabot siya sa laing lugar, ug kalit lang may nakita si Kalakbay. Saging. Dalit niya kining giadto. Nakakita og saging si Kalakbay ug giadto niya dayon kini sa walay langan. Ug karon nalipay kayo si Kalakbay kay mao kini ang sulbad sa kahilab ug kagutom sa iyang tiyan. Ug padayon si Kalakbay sa iyang paglakbay hangtod nga miabot siya sa laing bungtod. Ug adunay laing nakit-an si Kalakbay. Nakakita siya og hinog bayabas ug nangita pa siya og lain. Og aduna pay laing hinog bayabas nga nakit-an ni Kalakbay. Pagkadaghan sa mga pagkaon nga naabtan ni Kalakbay, nahalukop-lukop siya og suroy. Ug nakita pa gid siya og lain nga hinog nga bayabas. Dako kayong ikalipay ni Kalakbay nga gigiyahan siya nga mahapunta siya sa lugar nga adunay mga pagkaon. Ug milingkod si Kalakbay ug iyang gipangkaon ang mga prutas nga iyang napupo sa lain-lain nga mga lugar. Munay panultihon kay kung maglingkod ka lang wala gyud grasyang moabot kanimo. Miabot ang panultihon nga lihok tao kay tabangan ko ikaw. Kay kung maglingkod lang ka walay grasyang moabot